Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kakikaroon? Muguning sa kababay nga taga Mandawi City, Cebu. Ang atong tatampo, nagdasangan nga Miriam. Recorded by X Thunder Gaming. Ngay kwarta mo, oh. Nak, bago pa man ka naghatag og para konsumo nako. Para unsa man ang gihatag nimo nako karon? Para palit na si mo mga gusto, ma. Wa naman ko ko'y paliton, nak. Palit ka mga skincare ni mo. Mga pagwapa, makeup. Wa na ko magkinahanglan, ana. Ni ara ko kusbay permi. Di mo gawas ka. Ha? Ma, laag sa duwi. Pangita og lingaw. Pangitag uyab. Nak, Sakto nga imong anak na uy. Pangita nag-uyab ni mo. dili na ko ana, uy. Tiguwang na gud ta. Tiguang na ka? O natagam lang yun ka? Di na lang ta maghiskot, ana. Okay na ako nga wa ng butanga. Basta malipayon lang ang akong anak, okay na ko. Ma, na ako isulti ni mo. Unsa man, anak? Na ko uyab. Oh, Og ako niya siya ipalaila ni mo, ma. Ma, si Ramon. Han, akong mama. Ay, Celine, mag-istorya ra gud una ta. Tanan sa likod. Unsay problema, ma? Nanguta na kag unsay problema? Nak, tiguwang na ang imong uyab. Kaedad naman to nako. Ma, gituyo na ko pilig lalaki ngayon anang idara. Kay mga mature nang mo handle sa relasyon. Dili sama sa ko mga nauyab sa unang way mga buot. Ma, please. Ikaw rin ka-expect na ako umasabot na ako. O sige. Kung unsay makalipay nimo nak suportahan ti ka. Salamat, ma. Tuod, ma. Ani lang una si stay sa bahay, ha? For pila ka days. Okay ra? Ha? Salamat kayo sa pag-welcome nako. Ma, O unsay ma? Magmama ka nako? dili mo kwan. Mamba. Mamuntang ako itawag nimo. Dili ko maestra. Ma, Sorry nak. kinahanglan nga magkasinabot gid mong duha. Kaya na ako lakaw sunod adlaw. Mawa ko for 3 days. O niya, si Ramon. Dinhi lang una na siya, ma. Uy, na siya mauli kung mabalik na ko. Nak. Kalagot ba yaani, uy? Nga kibilin ba man ni Celine ng tawhana din, eh? Dili ko komportable. Ay, O unsa naman sa danga ma, ha? Ikaw mangita gyud kag bikil, no? mahal. Unsa? Maunta na'y akong gustong isulti nimo. Mahal. Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw pag binuang og ingon ana, ha? Palihog lang. Ayaw pa sakiti ang akong anak. Mahal pagyapon ti ka. Mahal? Sa pagbiya pa lang nimo, maoy rason nimo nga nakidbuwag ka kay dili na ko nimo mahal. Grabe ka sakit imong gibuhat na ako, Ramon. Miriam, O ako kasabot nga nung sa kadaghang lalaki nga magustuhan sa akong anak, ikaw pagyod. Maong palihog lang. Ayaw na kong samu ka, Ramon. Unsa man ginaani mo, Ramon. Nganong hangtod karon, apektado man gihapon ko nimo. Mahal gihapon ti ka. Pero dili na pwede. Dili ko gustong masakitan ang akong anak.
Okay naman ko, nak. Ikaw, Brag, ma-extend pagit ko pila ka adlaw diri mada. mao ba? Okay mo din ni Ramon? Okay na, nak. Wasan mi mahimo. Trabaho man ang gianha nimo. Basta kung makauli na ka, uli na dayon, ha? Oo, ma. Kao na. Nilutuan di ka sa imong paborito. Ramon, di ba giing na naman tika? Naibaw ko. Pero may mubag. Samtang wa pa si Silin. Hatagan sa kunin mo higayon nga mamawi ni mo. Dili ko makigbalik. Ramon, Please, Miriam. Nangitagid kang sakit sa bubukhan? day, Nagka-recover na ka sa kasakit sa pagbiya niya nimo. Kaya karon, nasa katabod ka nga hatagan nimo sa chance ka pasakitan kag usap. day. Gimingaw na pud kaayo ko ni Ramon. O bisag karon lang. Hatagan ako akong kaugalingon og chance nga malipay og usap. Bisan og sa mubong higayon lang. Day Miriam. Maoron ang akong gisigihag paminaw sa una. Kay nilaom ko nga mobalik ka nako. Pasaylo ako. Ikaw na karon mo ay naghatag og kalipay sa akong anak. Maong wa ko mahimo kundi pasayloon ka. Miriam, unsa ka kung... Ramon, Miriam, nganong nag-anam kag paduol na ako, Ramon? unsa ka kung... Kita na lang pag-usap. Unsa? Mahal kaayo ti ka, Miriam. Mahal pa kaayo ti ka. Miriam, Ramon. Ginoo ko. Unsa man nga tong gibuhat, Ramon? Dili ko pasayloon sa kong anak kung mahibaw siyang tunay na hitabo na to. relax lang, okay? Dili madag-relax, Ramon. Nakasa ko sa akong anak. Kalma lang lagi. Ginoo ko. Nauli na si Celine. Masuot ko ha. Hala, huwag ba ko makapanglahak? Unsa? Hi, ma. Celine anak. Unsa ni? Unsay pati pasabot ani? Nak, ayaw paglagot na ako, please. Paminawas ako. Pasabton di ka nga na ingon ani, nak. Paminawa ko, nak. Miriam, Ayaw ko gigapa, Ramon. Nakasaha ko sa akong anak. So, naana ginahitabo ninyo? oh, Ramon, unsa ba? Yes! oh, Mission accomplished! Ha? Ma, planado ni na akong tanan. Nagpakaroon ingnon mi nga, uyab mi ni Ramon para masugot ka nga mas tiisa sa dinis bay. O biyanta mong duha para makalugar mo. Unsay? Ma, kay bawa ko nga si Ramon imong first o greatest love. Mong gipangitagin ako siya. Og sakto kayo kay ulit akong guwang pagitahon siya. Kay sige siya pangita nimo. Mong ako'y nangita og paagi nga magbalik mong duha. Celine, So, kanas ang kasal? Iminaw, kiss the bride. mahal kay ti ka, Miriam. mahal sad kaayo ti ka, Ramon. Maybe this year, maybe next year. Sa kadugay na sa panahon,
Wa ko magdahom nga si Ramon di ay gihapon ang akong makadayon. Og makauban hangtod sa hangtod. Og karon, malipayon kaayo ming duha. Kay nasumpayan na gid intawon ang naputol na mong gugma. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalan kaagin ni Miriam nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit nga nikuhan. Maybe this year. Maybe I'm confessing. Ang mga kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Carol Marie Hikain. Gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga suking tipaminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalenlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina.